Sa kay nindot mag-order ko sa Shopee, bay. Wa na magkusinilas, bay. Ilis na kayo. Mag-order siguro ko, bay. Kami ni Bataa ba? Igid na mo pod. Igid ma-jamming ba? Grabe na ako kulba na ako to, bay. Wala na akong tinuod, bay. Pagod tanawasan na to, imo kong ipakulbaan. Saan mata? Bro, hindi mo pa malumukan nun. Biyak, manahid ka. Ikaw daw makulbaan. Basta mo po na Michael George nga. Gadik-adik na po ka? Basta mo na. Pakunta ka, adik. Wala ba yung adik sa mong grupo ba? Inhaler na eh. Grupo na mo. Inhaler ba? Bro, bro. Tambal sa inos ba? Oh. Adik hapon? Si madamay na puntaan eh. Damay. So may indot karong kan bay? Wala man na yung nagpakita ang amigo na to. Nani ba? Bab, sigli na to sila eh. Ha? Sigli na to sila. Yun amigo George. Ano na mo kadiri ah? Tetsaan ni Muid. Kita ka ng kapilya. Pinawag din na yung mga bay. Kabantay ba? Oo. Imo na yan, dating dagana no? Alangan. Mahal ba yung kapiro no? Pila na yung kilo ron? Hapit na gatos. Sino Tunga na ta? na? Tunga ta na? Tunga na buak. Di. Puro kabayad sa akong mga... Tabangan o, si kagipo sa naon niya, mulan. Ayun. Kay nabuhay kabahin na na. Ikaw ta, sa may plano ni mo rin ano naman ka dere? Wa ka kabalo migo George. Mag-order kog Shopee. Online sabong, Facebook. Kusog kayong signal diri ah. Mao diri ako mag-standby. Email? Email o email. Yati! Dah. Tara ba? Lagi. Wala na nag-order kog Shopee kay wala ko sinilas buslot. Oo. Diri ako nag-standby permente. Hindi ko dere Oh. tambay na no? Kusog kayong signal diri bay. Wala ko kadalag cellphone lagi. Nah. Sunod magbantay-bantay kag kape nimo. Tarag cellphone kay mag-email ta diri ha. Single ta. Wala tahay. Kusog Ay. na kusog. Kusog. Di mo lag. Di maglag. Ay, Maglagot pa ko mag ko kay bundak ng cellphone ko glag. kini diri wala 1 ms. Cha! Ang ganda ko no? Sus, ang signal diri Migo George nag-awas-awas ang signal diri. Nah, Burita mo na na. ay si pag imong tanawon. Tanawa. Oh, Tibay gid bay. Kusog gid yung pohon-pohon. kini kadaw ko gulen sabong. Kini tinay imong gilingkuran. Ako yung nag-tile sana. Atay! Nah, Sa uling sabong? Oh. Kusog din na sa una? kusog kayo na. Mong dire ko mag-standby permente ako ray sa wa jud nakabantay diri ha. Sa ato pagpawir gid kay mga sabong ni mo ray pero tang buinasa gid mo kay patayon sa medyo galing. Gismel man ang taga-sugal. Gismel. Uy. Naman lagi mo dire. Oh, Ano mo? Namo kay mo dire. Para may dire permente. Man. Lingkod. Dire mo. Tagsara na mag-abot pa. Basta. Okay kayo. May tirada. Oh. Tiles, gitiles sa atong amigo, gitiles. Ano ba? May kay kortahan mo. Hay. Unsa to? Sabong. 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 Pero- sabong na ko. Amo kabalong mga trada sa una. Ay, yun eh. Ha? Mayo pud kay kuan. Mayo si Tata Jod kay sa sabong mga ana kay ipataon man yung mga tingyan eh. Pero katong niaging mga tuig na nangawala mi, wa mo kabalo asa mi ato. Asa dai mo? Mao ra lagi na. May kay sa namin to mo kabalo ato. Business Kanin yung mga kuan gilingkuran. Mo ni among gitarboan ang mga pila ka tuig nya. Yaangkon, di mo maulaw. Kaya kunin. Klaro ni Batao. Taka rag pangangkon ba. Ingon ka ikaw nagpatahil sa ni. Ang kinsa man dili di. Dili, pwede man. Oo. Kinsa rin sila. Pwede mo mulingko, di lang mo mangangkon. Amo kaya. Ha? Kinsa rin Sa sila di. mga bataan eh. Ako man dire. Ay, musta naman yung mga trada ron? Yung grow out na mo ba? Klaro ni Bataan eh. Ako man dire. Di mo nga ila ha. Ako ano dire. Ay no, sa Imong inangkon? sabong. Mangangkon. Na. Mga bataan. Danlog no? Lamig kayo lang tamak-tamakan. Yawa ako may naulaw ikaw na Business business. kayo. Ha? Business kalikuran. Ang Di na map pwede. dito, ikuha na nimo ang map. Ako ano dire eh. Ano sa man? Kit unto mo mapapilis na para makapamatuod na
Amo aja na dire. Kuha na ko na yun. Straight. Dili bitaw. Migo George ilahan eh. Wala to ra mong bicycle nga. Nagkuhan ako din, nag-standby ako. Gusto mong signal yun. Dili kay. Nag-standby ako kay, nag-udlan sa abong. Maulaw ta. Unlan pa og Shopee. Di ilahan na George, Migo George. Yan. Maulawan patag apil mo tayo. Grabe Nya, sa kuan. Gi ko ra kato, giatik-ratik ka. Gusto naman natong mga plano ron sa mga kinabuhi natin sa mga murag kuan na ta. Ako okay na ko. Ngita mo na yung kuan, kwarta-kwarta ang tao, bantay panirada ni. Ako, bulan-bulan ka pa, babot to. Waway init po. Muha din na. Ang batik. Insa mo na. Isod sa dinyo ha. Kanang, inyo na po na ako nun. Bigyan niyo, kung ano hila tatangian na. Pakita mo itong papilis sa pag Ang net ana di man na inyo murag amo anang net. Ano tanaw da sa likod ng net kasi Inyo bitaw ng net ang kape. Kape ako, kape ang net. Ay, no. ay mo. May kinakasuod mo hapon mo gikan. Wala yung nga mo mga- tayo magturo ng kawatan. Gani, lisod mo nang hit ba? Amigo man, kamalo, Roland. Rolando, pahiram to, amigo man. Yang ko nag inyo ang kuan na pati net, yang kon pa. Siya, oy. Ang sandang. Di ba gilak man to nung gate ni Pagulinay? Ano nakasulog ni sila? Balo naman kanin nila na basta mga inana na gani kabalo sa asas ng ngagi. Mura man mo. Kana ganing net gisod na ko na sa rep. Kuha mo kay nila. Okay na po, may smuggler pa kayo mga nang... Kasi may di makasaka po na yung gihimo ko po nga. Na. Kung ano, pwede naman na malukso po. Dapat ibutangan nyo ng mga bildo na kung di mo gusto makasunod may dahil. Amigo ka niyo, klaro na Okay na may nana. Nya, usay plano na to ron. Kuan man. Muna inindot ron yung plano. Kaya nag-aabot man ta. Mahibalan yung mga plano na to ron. Unsa may plano ninyo? Kay musabay-sabay ra po wa po koy lingaw. Beer months! Oh. December naman eh. Happy December na sunod. Simana. Sulod si Ha? Ang nindot, ani napoy na naan. Mga rolling ta. Oh, kana burag. Malingaw yun siguro ka ana. O pangaroling, no? Matay ako. How do you kay kuan ng mga kuan? Kanang mga clap-clap ba? Na mo kay kuan katong pang tingog-tingog ba? Ang tansan ba? Higihimong tansan ba? Kung gitar-gitar lang po, bisan pag isa lang nakakwerdas ba, kuha na ko ng mga kantaha ba? Nakoy na pong bag sa balay. Pwede itong tusuglan sa mga Kuan. pangkuan nila. Mga kwarta pa. Oh, kanang mga sitawag na donation. Oh. Pero asang puta dapit mo. Ikaw, unsa may ikakuan mo? Kanta, murag kanta na siya. Gitar. Sige. Pwede ko mag-gitar. Ayaw, na ako rin mag-gitar. Kantar ka. May kita, isa pa duha ko kaysa may magkanta. Yaba kay tamuluwa nya mo kanta Ayaw. kay noon ta. Gwapo rin na basta may gitar. Pag-angay ra na sa kita. Oh, Pag-angay. Kunya, kanang... Gitar lang siguro ko. Ayaw, ako katukuan yung ko tansan. Maayo jud kay kuan ang Dili, tansan. aman ta napita po. Gusto na itong mga dagko dyan ng mga kuwan. I-armol ta. Pinakauna na i-armol. Ang sunod murag Warehouse. kana murag plan na to. Murag Katulo. Katulo? MCC ta, MCC. Ay, Kaya naman siguro. Ha? ayaw, MCC. ayaw lain Patay. niya. Gusto na rin bata. Dili no? Lain. Kuwan lang ta kanang City Hardware. Pwede. Pwede. Pero mas gwapo mag-practice tagkanta sa araw. Oo. Pag sa kanta. Sige. Ikaw may singer ta. Murag Ikaw gyud ang man. murag ikaw Kanta kanta. kanta Kansay ko kung nga gwapo tigitar ka. ang ta. Tigitar. Nana kita duha ni mo gitar liso Ako ko ra. kanta. Isa rin mag-gitar. Oy. Ah, pwede mo ta maruling. Di na ta manganta. Pwede naman hilom lang. Oo, okay lang ka ng Hilom sa hilom lang gud. Oo. Kuwan lang ang kantaon siguro. Pwede ra mag ana ra ko pervente, pwede ra ko. Unsay gwapo ipakanta siya atong testingan ni kung gwapo ka yung tingog. Kanta sa tagi para di di ka mo pasabayon. Suman, kanta sa testingan lang. Sayang. Kaya lagi na? Opportunity na na. Pila man na yung sweldo. Bahala ka basta kami kwarta-kwarta yun saman. Mukanta ka kay di ka paapilo na. Sige. Sige daw, kanta daw. I cannot explain. Dili to mo. Ito mo. Dili man ako Pasko. Kato bang Pasko ah? Pasko ba pang Pasko? Pang Pasko na ba? Oh. Pang Pasko. Pang Pasko ba? Pampas ka. Tingnan ka na pampas ko. Ano pa mo? Pangara. Di mo ni sa Pampas bijikan. ko, pampas Basta na sa bijikan eh. Di. Ito ang nagsindig nitong ilaw ba? Kato? Bahala. Ngayon sure siya. Ang nagsindi nitong ilaw. Tayo Iba. siya ta. Kasi pamot ra ko. Saman. Narod kita lang sa tulong na yun. Mautab na tingog ito.